hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon. Gusto lang ta kay remind niya kini nga pulong nag-reflect ni siya about sa atong kanang kinabuhi. Kung kinsa man ta diri sa kalibutan, makasasala nga na ang ato ang nature niining kalibutan na. But ang akong i-share sa inyo karon kung unsa jud ang kanang pagkamaayo sa Ginoo, kung kinsa man ang nagbayad sa atong sala, kung unsa man ang katong value ang pagbayad sa atong sala, no? Ana siya diri sa 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19 ni siya. Ana siya, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang. Ana siya, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan, no? Ana siya, sama sa salapi o bulawan. Sa verse 18 to siya, moto ang atong kinabuhi, ang sala nga pagbayad sa ato tungod sa nasugdan nato sa atong mga katigulangan. Ang bayad ato dili butang nga kawad-an ug bilis sama sa kanang salapi nga mawala or mahurot, then sa bulawan nga kanang makalawang, di ba? And sa verse 19 mo ni siya ang kanang nagbayad sa atong sala. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo. Kinsa? Ana siya, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa man sama sa nating karnero, walay buling umansa, no? Ang pagbayad sa atong mga sala sa bililhong dugo ni Kristo nga niagas dito sa cross sa Kalbaryo katong gilansang siya 1,000 years ago. Moto ang kanang gabayad sa atong mga sala. And sumpay gani sama sa nating karnero, no? Walay buling o mansa nga dugo. Take note of that. Walay buling o mansa. Ibig sabihin, ang dugo ni Kristo walay buling o mansa, it because siya ang perfect sa tanan. When we say Jesus perfecto, no? Perfecto siya. Walay buling o mansa, walay ikasaway sa iyaha, puro, no? Nasa iyaha ang tanan. And maoto mismo ang nagbayad sa ato ang mga sala nga nasugdan sa atong mga kamagulangan. And ang atong pwede nga matun-an sa kini nga verses about sa atong daily life, ang pagsunod sa Ginoo o ang pagkanang talikod sa atong mga kasalanan.